Uy! Hala! Hi, honey. What's that? Unsay, honey? Kinsa na si honey? Love, sorry na, good love. Nadalara ko sa akong emosyon. Gimingaw ko pag-ayo nimo. Naa kay lain, no? Wala! Unya, nganong nangurog man ka? Nahadlok man ko sa imo, ha? Nganong nahadlok man ka? Kay naamay mo ta imong usang mata. Pasinawan ti kag taman sa ginhawa. Tungod kay ikaw ang nakaingon o gano'n nakauyab kung walop nga maestra. Bisan tambay rata diri sa karsada. Pero kung mosalig ka niya, tagaan rin kag babae nga kanang paragid sa imuha. Maski wa kay grado, pero murara kag nakahuman sa college, kulihiyo pag yun. Higda kaon katulog, dawat og sweldo. Karon, sundoon ako siya. Maura man gina ang pinakamalupit nga diskarte ba? Ang paghatod sundo sa iya, ha? Hahay, dugaya po ni si Boy Banking. Uy, sa maning tawhana, bago pagaling gisugot, nagpakita na magbutibong di maayo. Uy! Hala! Oh my God! Naka-uniform man ni siya ganina? Ba't ngayon naka-short na? Wow, legs! Kita pang paa! Dangagagignaw ng tawhana, Hi, honey. What's that? Unsay, honey? Kinsa na si honey? Love, sorry na, good love. Nadalara ko sa akong emosyon. Gimingaw ko pag-ayo nimo. Naa kay lain, no? Wala! Unya, nganong nangurog man ka? Nahadlok man ko sa imo, ha? Nganong nahadlok man ka? Kay naamay mo ta imong usang mata. Unya, usab pa ka? Dili na. Aw, lagi. May nang klaro ba? Ali na, love, sakay na, love. Di, lagi ko. Ali na ba? Di ko. Ay, unsa man, kuguson ta ka? Ay, sige, sige. Hulat lang sa dira, Ali na, love. Unya, mularga na ta. Pagdali diha. Sige, sige, love. Sige, love. Gunit tira, Okay na ka, dira. Okay na. Yung sa kuning motor, be. Nganong man, love? Kay munaog ko. Nganong manaog man ka, love? Ah, grabe. Sakad ako sa imong ilong. Wa jud ka katemaho ana imong ilok. Kalasgaw. Diha na ka oy. May baktaso na ko ni kaysa magugtas ko sa imong ilok nga ni maho birok. Pagkalasgawan ni styla. Sa kadagang pwede mabaho. Nganong kani pa mga kong ilok?